Ara mga customer na kanto niyo. Hi sir. Dili mo ma'am sa mga nami ang saging. Oh, nami. Ari mo saging sir, mga nagmi ka sir. Dai yellow, dai green sir. Ma'am, pila mo sa uban diri nga. Dai da. Oy sir. Ayo na pislita sir kay dili na parehas sa tutoy sir, map imo bunogon. Bawal na sa sir. Paano ka dito? Arti dito mo naong tindiraha mo. Dili sir kay ngano. Ang among prutas sir, amo gini jampingan. Kartaba oh. Pagkagabain, lami ba kung naong sa saging ba yun? Oy na pa sir, ay sir. Pila na sa din. First ka. Tura kayo ni. 5 pesos ang kilo ba yun? Oh. Ari ba sir, dai saging nga green. Kung mamalit mo ba yun, palit lang mo diri na amin mga Oh. taon ba yun? Pila man na yun. Ay, pila man na. Kana sir tag-gistado. Ay! Diri mo mga ma'am! Diri mo magbayad kay mas barato ang amuha diri ma'am! Ah! Kayo mo dira kay mahal kay na, maawa mo na ang nawa nga na dubok na kayo. Diri ta. Kay Hoy, gaga kayo ka ka. Saging. Ang ilong customer ba yun? Ang ilong man ka customer namo dito, customer namo dito ba yun? Ano na? Kay magkuwanta dito. Dito. Hoy, dapat lang yung bayot nga. Amo ay customer mga bayot. Uy, tili oy. Dependira na siya. Ay, yung saging bayot, dili virgin or sila bayot. Virgin among sa Dapat bayot, kung naay customer ni bayot, dili mo tagong bayuta ka. Uy, wala gid ako naggisulot bayot ay. Ako ni ani ra gyud saging. Paano ka kabayat? Kalain ninyo. Kuha na siya, ma'am. Kuha na siya, maldita kayo, ma'am. O dili mag-bayot customer. Amo customer ba yan? Dili. Maldita siya, ma'am. Kuha na siya, ma'am. Nagminaldita siya. Nag-explain na sa mga baligya, madam, nga lami kayo ng mga baligya, hamis, masamis pa si mong naong, madam. Salamat ko kay kapitap ko tutoy ingon nga ayay kang kapalay mo natutoy sa imong asawa. Oh, yun, madam. Stricta kayo. Ano bang bayutan ni? Tindira na siya. Kami sa mayo ni sa natindira. Kami ang sakit magtuon mo na. Dili bayot. Ang inyong kauban, maldita kay kani bayutan. Sa pag dili ni siya pabita. Dili sila magpapisita Nanginom pa siya sa di saging. pandon customer. Ino pa to. Simba ko! Dili, ma'am! Dili ko siya pwede pisrito, kaya among baligya malata! Ipisliti mo! Buha ba yun? Hamis ni siya ba yun? Sulti ka na nga. Lami lang sa akin to ay mungkoy. Katuban! Kauban! Kani siya. Ay, ayun naman po nga po. Asa ba ilaban kita may kauban sa mga bayuta ka? Siya ay kauban ako ay. Ako ba yun? Wala yung kung nagpa... Kisa may kauban sa negosyo, di ba? Kita naman nilaban na ka na bayuta ka na.